afternoon mga day. So, humana ang adlaw na lunes. Ulit na po din. Going home na. Tapos na ang lahat siya. Tapos na ang work. So, out na min. Sadya kayo? Basta naka-withdraw ah. Sadya ka. Thank you. Mga day, silaw king adlaw. Hayag pa kaya alas 5 karong panahon na. Mga 6 PM. Mga kuan pa. Hayag pagyapon, alas 6 kapit. Dugay pa mo kuan. Ngit-ngit. Nice kayo ang view. Nice ang view sa kuan. Sa mga kahoy, din sa clouds. Uyog-uyog na po, pansi na po. Kaya kubaan na po ang dalan nga atong giagian. So as always, mag-agigid ta sige dinhi kawa matilaing kaagian. Mao man gyud ang dalan. So ako maabot sa balay. Basta kabatuan na gani ah. Pasabot ko na sa mua doon.